Mga igsoon, nasayod kitang tanan nga ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan lumalabay lamang. Ug sa atong ebanghelyo karon gipahinumdom kanato kun unsa ang mahitabo kanato kun muadto na kita sa laing kalibutan, no? Nga kun muhalin na kita nining maong kalibutan, ug usa kita makasulod sa gingharian sa Dios. Kitang tanan daw pagabahinon sa duha ka grupo sa atong Ginoo. Usa sa iyang tuo ug usa sa iyang wala. Ako na malandong mga igsoon ganina, ingon ko sa akong kaugalingon, asa man kaha ako ibutang sa Ginoo? Adto ba kaha siyang wala o adto ba siyang tuo? Kamo asa man ninyo gusto? Siyempre, gusto ninyo nga adto sa tuo. Kay katong tuwa sa tuo, mahimutang sa atong Ginoo, adto man sila may adto sa gingharian sa Dios. Ug ang sa wala, adto man sa gingharian ni taning, no? Kung adto ta gusto sa tuo sa atong Ginoo, ang problema kay ado naman kini requirements. Ug ang usa sa mga requirements niini kanang gitawag nato nga works of mercy, no? Mga buhat sa kaluoy. Tan-awon ta sa Ginoo kung ado na ba kita niini o nakabuhat ba kita niini kining mga buhat sa kaluoy, works of mercy, no? Labi na ngadto sa atong mga kaigsunan nga mga uyamot. Unsa man sa tan-aw ninyo, aduna na ba kamo niini? Nakabuhat na ba kita niini, no? Aduna na ba kita nabuhat nga mga buhat sa kaluoy sa atong mga ubos nga mga kaigsuonan? Kining giingon sa atong Ginoo nga sa dihang gigutom daw siya, ato siyang gipakaon. Sa dihang giuhaw daw siya, ato siyang gihatagan og tubig. O sa dihang wala daw siya bisti, ato daw siyang gihatagan og sinina. O sa dihang siya daw nabilanggo og nagkasakit, at ato daw siyang gibisita. Ngabot niya ipasabot nga sa matag higayon nga ato kining gibuhat sa ubos daw natong mga kaigsunan, ato kining gibuhat kaniya. Maulagi na mga igsoon ang pangutana, nakabuhat na ba kita niini? Mga igsoon, kung sa tan-aw nato murag wala pa kita makabuhat niini, nan aduna pay higayon samtang niapa kita nining maong kalibutan, maningkamo ta nga makabuhat niini para maapil ta sa giingon sa atong Ginoong Hesus nga mga tao nga mga gipanalinginan sa atong Dios Amahan og adto mahibutang sa iyang tuo, nga sila makadawat nga kadtong mga tao nga nagbuhat niini makadawat gayud og ganti sa kinabuhing walay katapusan ngadto sa gingharian sa Dios. Sa unang pagbasa mga igsoon, gipahinumdum usab kanato ang angay natong buhaton para mahiadto gayud kita sa tuo sa atong Ginoo. Gipahinumdum kanato ang dili pagbuhat sa mga daotang binuhatan, sama sa dili pagpangawat, sa dili pagpanlimbong, sa dili pagpanlupig, sa dili pagdumot, sa dili pagpanimalos o uban pang mga di maayo natong gibuhat sa atong isig katao. Sa kinatibuk-an mga igsoon, gipahinumdum kanato sa unang pagbasa ang usapod sa mga requirements nga kita may adto sa tuo sa atong Ginoo nga mao
ang ikaduhang labing importanteng sugo sa atong Ginoong Hesus nga mao ang paghigugma sa atong isig katawo. So kung mabuhat nato kini, sigurado nga adto gayud kita mabutang sa tuong bahin sa atong Ginoo. Ug ang mahiadto gayud kita sa gingharian sa Dios nga diin maangkon nato ang kinabuhing tunhay nga gisaad kanato sa Dios. Amen. So mao kini ang gipahinumdom kanato nga angay nato nga paningkamutan nga atong pagabuhaton, no? Hinaot paunta nga mabuhat nato kini samtang aduna pa kitay kinabuhi dinhi sa kalibutan ug wala pa kita maadto sa laing kalibutan.